Anak sa may panaw nga 6th District Provincial Board Member Tadio Tidi Uwano nga si Jonky Uwano forma ng miduso siyang Certificate of Candidacy isip hulip sa iyang amahan. Makaatbang ni Jonky mao gihapon silang si Glenn Bercede, Julius Aligado o Victor Maambong. Siluan Mirondina sa report. Pasado alas 10 ganihang buntag, giduso ni Tadeo Jovito Uwano ang iyang Certificate of Candidacy isip hulip sa mipanaw niyang amahan nga si 6th District Provincial Board Member Tadeo Uwano. Ang 41 anyos nga Uwano, kinsa mas nailhan sa pangan nga Jonky, ang kamanghurang anak sa mipanaw nga board member. Pwede na siya i-substitute, kinahanglan lang pareha sila kapilido. Kaya naka-imprinta naman ang baluta. So, ang mugawas dito, dili ning pangalan ni Kuan, Jonky, kundi katong pangalan sa kuhan yang gisubstitutan. He told me last year when he was diagnosed with cancer na if possible ba na ako mo take over sa iyang position, but we weren't expecting na dili siya maka-recover. So this was not planned at all until the second week of February of this year na we were told by the doctors na after his supposed surgery na he had 1 to 2 weeks na lifespan na lang kuno. Si Jonky midagan ubos sa One Cebu Party. Gipasabot hinuon ni Jonky nga igo lang siyang mihulip sa kandidatura sa iyang amahan sa piniliay karong Mayo ug dili sa nabiyaan niyang pwesto. Samtang gibutyag ni Vice Governor Agnes Magpali nga way plano ang Liberal Party nga mangita pa og muhulip sa nabakanting posisyon ni board member Uwano. Should there be a replacement, it should be the Liberal Party who will nominate kay he won as a Liberal Party member. Pero wa ko'y idea nga nausab ba ang hunahuna kay sa ang among plano wa gi replacement na lang. Luan Mirondina, Balitang Bisda.